Let's go mga kaspero. Yo! Ayos. Pugok no? Ha? Pugok timaw. Buat mana? Ulo ko. Tagpod gani. Diyan ulo. Ay patyartan. Ano? Ito dan. I-profile. Joko. Linaw man ah. Dan. Dan. Ran. Ayun yun namin patrol yun. Ran, sige. Ibuo kati ako. Ano niya? Ay matanggalit dan ho. Ano galit ka dami. Kalipod. Ha? Kita. Oh. Anong isda yan? Mackerel. Oh. Mackerel. Pero mahon na kami. Yan lang yung nahuli ko.
stocks ni Boss Lee. Uja ba si Boss? Kang kuan nga to ginatunan ko mahay nagpabakal nga to sa pana. Babak. Dala or kaiba? Anta lang. Stock lang nanda. Lagan? Asal? Yung may de. Uy, na oh! Boy, please! Balay. Tapos na nasulat na tayo. Ha? Iba na sulat.